book of Luke chapter 15 is a known verse in the Bible or story in the Bible in Luke. In Dr. Luke chapter 15 verse 11 down to 32 apan, natulihot doon sa pagbasa, kaya wala na tayo oras. Magang panahon naglain sama sa naglain ng pangati sa ubahin. In Luke chapter 15 verse 11 down to 32, ako pagkabasahon ang verse 11 ngadto sa 12 o ngadto sa 20. O sundi lang sa mga mata ang Biblia nagaingon. The Bible says, and he said, a certain man had two sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falleth to me. And he divided unto me his leaving, and not many days after, the younger son gathered all together, and took his journey into the far country, and there was dead his substance with righteous living. And we had spent all, there arose a mighty famine in the land, and he began to be in want. And he wanted to join himself to the citizen of the country, and he sent him into his fields to feed swine. And he would fain have filled his belly with the hunks that swine did eat, and no man gave unto him. And when he came to himself, he said, how many herd servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger. I will arise and go to my father. I will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee, and no more worthy to be called the son. Make me as one thy herd servants. And he arose and came to his father. But when he was yet a great way off, his father saw him, and he had compassion, and ran, and fell on his neck, and kissed him. Ang Diyos, pagkapanalangin siya nga pulong ibasa, let us pray. Kanimo o Diyos, nining kakapunon, despite Ginoo sa panahon nga sama nini, dili o Diyos na himo kinimabag na undangon na mo Ginoo ang pagservisyo, pagsimba kanimo. Tungod Father, ang pagpangalangan o pagsimba kanimo, dili Ginoo sitwisyonal. Kung dili o Diyos sa mga tagutlo sa mong kasing-kasing, ikaw Ginoo ang pagabayawon o pagasimbahon. Bless ang imong pulong, nasayod kami, Ginoong blessed o Diyos, excited amahan, nga mamati sa imong pulong. Because every day, Father God, nakay Ginoo yung mga minsahi o Diyos nga magpaabot sa matag-usya na mong sabi. Kung dalaygon ka o Diyos, so walang katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Luke, ang sinulat ni Dr. Luke, chapter 15, verse 11, o abot mong tanis ka 32, is, no, nag-isgot sa istorya sa natawag prodigal son, no? So, daghang mga tao nga nakahibalo, all of us, we know sa story about the prodigal son. But sa atong pagkinabuhi sa Ginoo, atong topic na pag-isgutan karon, because nanata sa bulan sa January and also the New Year, di ba? Ang atong tema sa nilabay nga bulan sa December, we have the reason to rejoice. Karong bulan sa January, ako ra pong ginagimuhimo lang pud ko, mapud yun niya po pag-asugdan, no? Atong tema, kung topic na pag-aisgutan karong atak na sa kapunon, we have the reason to trust. Amen? Sa atong pagkinabuhi nining kalbutana, sa bag-ong tuig, naana po kita yung mga, naay mga panahon, nga sa panahon nga kita nagsunod sa Dios, naay mga kabalaka, naay mga problema nga mag-abot sa atong kinabuhi. Amen? Dili kayo, nangalagad ko sa Dios, exempted na ko sa mga pagsulay. Tungod na himo na kong anak sa Dios, alagad na ko sa Ginoo, wala na ko yung problema. No, all of us, even though we are the sons of God, even though we are the servant of God, dili ingon nga wala na yung mga kabalaka o mga pagsulay na mag-abot sa atong kinabuhi. This new year, atong isulod sa atong kasing-kasing kung unahaw na kining pagsalig sa Dios. Nga naman, naa na po'y laing mga kabalaka na mag-abot sa atong kinabuhi. That's why we need to trust God in our life. Amen? We need to trust God. Sa istorya sa ginatawag prodigal son, makita na to, ako lang isamarize, hindi na ko isa-isahon, kayo maulan na, kaya kung isa-isahon ako ni, mabasa atong Bible. No? O paano mo to ng inyong hibon? Maulanan yung hibon. Sabot na po niya itong subaw.
So, ang istorya sa Luke chapter 15 verse 11 down to 32, usa kini katao nga bisan naa na siya sa iyang amahan, mo ni Israelite no pas, deleted ni sa tumatagusa. Kining tawhana nga nahi manghud, no? Ni tiwalag sa iyang amahan, niwala ngadto sa ginatawag sa makan sa iyang amahan. Tuod sa iyang kinabuhi, wala gayon ang pagsalig, wala ang pagtuo ngadto sa iyang ginikanan, no, ngadto sa iyang amahan. That's why nilayas. So, yung siya, pa, kwaon ako ang akong kabtangan. Ihatag ka na ako ang akong kabtangan. Kwaon ako akong mahin. Ngano man, sa atong pagpangalagad sa Diyos, kung naa nakakaroon kang Kristo, kinahanglan hukta nato ang atong pagsalig diya sa Diyos. Amen? Kuning masatisfy. Nga Lord, salamat Ginoo sa panahon nga naa nako sa imong kamot. Malipayon ako, Dios, nga nangalagad kanimo. Hukta nako, Ginoo, sa akong kinabuhi ang pagsalig kanimo. Kundi ang Kristo, nanang tanan. Amen. Pagkita nato karon nganong naay mga tao nga dibindo na nakaangton sa kaluwasan, nakasabot sa good news, which is si Kristo na tao, namatay, nabanhaw, saad nga mabalik pag-usap. Apa naagi apo yung mga tao nga mo tawag ni mo gawas gapon, no? Muluksur gapon. Mutiwalag lang gapon niya sa Ginoo. Tungod sa ilang kinabuhi, wala nila saligi ang Dios. Karon sa atong kinabuhi, we have the reason to trust God. Natay mga rason nga musalig sa Dios. Ngano man si Kristo kanunay nga nagsustinar sa atong kinabuhi. Amen. New year, bagong tuig. Ang uban, wala ka mo itong bagong tuig. Tanaw ito sa dalan, pag gabiig, gani. Sige ko lang ito sa dalan. Madada, na yung namatay. Igos, na yung namatay. Madulong sa dalan, naanap po yung haya. Ay, haya. Ayap, guro na ko, magkaupat, guro kitag haya. Could you imagine? No? Salamat, tas Ginoo. Ito mo, nag-abot, patag bagong tuig. Ne? Diba? Muna, makita na ito, kaning tawana nga na banghod nga anak, tumas diya sa poder siyang aman, itungod naman ang pagsalig. Diba? Diba naman, ay, samtot, ang taong mutiwalag, siyang aman, tuwan anang nagpagsalig. Diba? Kapan, noni karon sa atong kinabuhi, di lang na kayo task on, sa atong kinabuhi, makita na ito nga, alaot man gyapo ng taong nagpagsalig sa Diyos. Diba? Alaot ang taong dili musalig sa Dios. Kung musalig ta sa atong kaugalingon, musalig ta sa mga kabtangan sa kalibutan, alaot gyapon ta. Amen. Tuod kining tawanag, gikuha niya ang kabtangan kay nagtuo siya og nagsalig siya nga kanang mutang maoy makasustinar sa iyang kinabuhi sa panahon nga siya nagkinabuhi sa kalibutan. Pero ang gyapon siya kinabuhi, dibalik ra man gyapon sa iyang amahan. So, kung muwala ta or mo gawas ta diya sa kamot sa Ginoo. Kung hawa ta sa poder sa Dios. Friend, sa bad ko. Diba? Balik na mag-iapon ta sa Ginoo. Na yung mga tao karon tungod sa ilang mga bandiyon ng mga butangan na angkon sa kalibutan, mutiwalag sila diya sa pagpangalagad sa Dios. Mutiwalag diya sa pagsimba sa Ginoo. Tungod nagsalig sila na ilang kaptangan, may makahatag kanilang dayuhan. Diba? Gusto man, paabuton pa na ito ng kani, ng problema. Diba? Diabot kaniya ang problema, kabalaka. Diba? Nawataan na siya pagkaon, niabot na niya ang napasmo na siya, halos may kaon na lang, kung tahok sa baboy. Nalingkamot na lang yun, nga magkakaon, nung tahok, halos may pagyad kakaon. Sa panahon nga naanata karon sa Dios, panikon ko pag-usap, pinangla, masaligon ka sa Ginoo. Amen? Salig ka sa Diyos. Sabi nga ta, Lord, hatagi kong bandi, Ginoo. Eh, di na ko dere. Itong kinabuhi, kung tiwalag ka sa Ginoo, ay eteryo. Bukod ang panahon, balik ka gyapon ka sa Diyos. So, ay, ang ganahan po na kayo, daw ang ayapong amahay, no? Niyari ang Diyos.
ang ginani ang Dios karon nga atong gilagaran. He's a loving God. He's a merciful God. That's why atong topic, we have the reason to rejoice. We have the reason to rejoice. We have the reason to trust nga, no? Tungod, despite nga, ang nahimo nga mga anak sa Dios, ginawa sa Dios, sometimes, we commit sins before God. Natay mga kapagkiyasan ni Rey, nahimo atong bangan sa Dios. Usahay, ang pangalan sa Ginoo, dili na nato, malito. Usahay, ang Dios, mapalayo na sa tuha, tungod sa magpagdangan sa kalibutan. But, friends, Siguro ng Biblia, there is God who love us. There is God who show His mercy upon us. Ano man? Bisan, sa panahon nga, bisan ipalayo pa sa Ginoo, pero kung mabalik nga punta sa Dios, grabe ang kasiyat sa Dios. Awasan nga po sa Dios. Ay, dumaon ang Ginoo Dios. Ito yung Ginoo ba nga, ayaw na. Kung asa ka karoon, drana ka, ay nagbalik na rin. Hindi. Dahil Dios. That's why kinanglan ni musalik ng Diyan sa Ginoo. Kinaatay rason ni Ginoo ang Diyos. Ito pa ako manilig ko. Amen? Lastly, there is verse 29. Ang pagkalindot sa kung asa natakaroon, kaya kini manghungsuan niya ang lalaki, kini kamagwangan, mapuni ang wala Diyos, sumala sa Ginoo ni Pastor Katawasan, muni ang nawala kayo pagtagad. Ngayon rin, ang answer said, Father, no, this many years, I do serve thee, neither transgress at I at any time that commandment, and yet thou never givest me a kid that might make marriage with my friends. Kaning mga lagad tas Ginoo, inang, sila magpabili lang ta sa Dios, nga naman, kay, ingon ng Biblia, sumala pa gani sa gingon sa iyang amahan, kung unsang naskuan, verse 31, niya and said unto him, Son, thou art ever with me, and all that I have is thine. Diba? Sa itong pagpangalagad karon sa Dios, dili kay mga Lord, sila raman ang bibles. Lord, nisalig ba po ko? Siya nisalig po po. Nangalagad ko, Lord, nangalagad mo po siya. Lord, ganun siya raman ay mong bibles. Siya raman daggan raman kay siya financial, ganun siya man bibles material. No, pareha raman may, nangalaga, daimo ni mong anak, nagsalig ka nimo. No. So, yun ang Biblia, kung saan nga sa Diyos. Amen? That's why, wala tayo angay kabalakan. Masalikon ba sa Diyos? Kaya atong rason nga nung musalig ka sa Diyos, na ay mga butang, may dianda, may ginuwi. Amen? Kaya o ni mo, o ni magpabili lang ta sa Diyos. Diba? Pabili lang ta sa Ginoo. Kaya yun ang Biblia. Kung saan nga si Tua. Amen? Ngayon, pinipray nga sa mga Diyan ng oras. Ang mga tagal o gamay nga patulon ay ang tulog sa Diyan. We have the reason to trust God. Because Jesus Christ, maon, maluloy ko sa mga tagal sa Diyan. Amen ba? Muna, karoon, this coming January, sa itong pagpangalagad sa Diyos, hindi na ito malikan ng bagong tuig na namin mga bagong problema, bagong mga pabalaka, bagong mga discouragement, but we hope and we pray na sa lito niya po sa Diyos. Amen? Ano mang usalig ka sa Diyos natin, rason, si Kristo, buwas. Let's pray. Diyos, salamat sa makadiyot ginoong sahi, na kumasahi ng Diyos sa uban. But Lord, thank you. Ito sa Lord, your word, is enough for us, ginoong stand, pray, ginoong magpabilin, worship serve you, Father God, all our lives, you know. Until, Father God, ngayon, pag-ubalik din ang kutana, ang waon, you know, ang kutana. Lord, help us continually amahay na pag-ilin, you know, ang masalipo niya kanimo, hindi kami masalik, you know, sa mga tao sa kalimutan, sa mga butang sa kalimutan ng Diyos, you know, nasayot kami, ikaw lang ang Diyos, na bagaan na yan, yung mga sinigot. Sumala, you know, sa mga lagi, sa mga sinigot, you know, sa salmo, it's better to trust the God than men. Lord, thank you. And bless us, you know, continually. We'll try to be the one of Jesus in your mouth. Thank you.